Straight to the point. Now, atong balikan mga kagalan. Na okay na ba tong video dong? Ato lang paminahon ka dalis BBM. Para lang nga unsa ni ang gisulti basig naka wa baka na siya mahigala maka dalikyat og istorya kinsay gid ka ning iyang kandidato. Ato I will certainly kani. May picture na nay video. Sige ko no. Sige ko no dong. Okay, gamay lang kay mahigala ha. Ato sang gianda mga sukintig paminaw. Certainly man kuno. So sa to pa sigurado siya nga kuan. Ni paniguro siya, nga mo endorse siya. O kani be. Sige, saman ang audio niya. Naipambato kuno sa as a candidate in the 2028 elections. Put it this way, I haven't sat down with anyone and said, do you want to run for president or not? No, we've not come anywhere near that. So the time will come, though. The time will come. The candidate I will endorse will be somebody who I am confident will continue what we have begun in terms of the anti-corruption measure. Anti-corruption measure ko ng mga higala, ha? Kuhan ko na dong. Ato ko nang i-rewind dong. Replay ko nang balik dong. Replay ko na dong. I will certainly endorse a candidate in the 2028 elections. Put it this way, I haven't sat down with anyone and said, do you want to run for president or not? No, we've not come anywhere near that. So the time will come, though. The time will come. The candidate I will endorse will be somebody who I am confident will continue what we have begun in terms of the anti-corruption measure. Higa ginas BBM oy, anti-corruption measure kuno gyud mga higala. Kanang hisgot bitog anti-corruption measure kanang pakigbisog batok sa korupsyon. Nindot paminaw na Pinoy day Maris. Natino lang, way kuan ba? Mayong paminaw na si former President Pinoy Aquino o si former President Rodrigo Duterte. Straight to the point. O na mga angayan. Pero katos Marcos Senior, bisas Gloria, di ko ganahan minaw ng anti-corruption na may pasultio nimo, aguroy, nya dugangan ining BBM. Kung maingon ta mahigalag mga presidente nga pakigbisog sa korupsyon ang angayan pasultihan ako lang ni hanga klaro ba lang wabala ingon niya ang angayan pasultihan katos Cory Aquino si Noynoy Aquino o si presidente Rodrigo Duterte mo ni mga angayang musulti kanang mga way angay musulti katong Marcos Senior Gloria Macapagal-Arroyo apil po ni Miguelas BBM. Anti-corruption measure. Kini pinakadako nga corruption sa Pilipinas, history sa Pilipinas, ang flood control project. Flood control. Unya nagbutang og ICI, Independent Commission for Infrastructure, nawagtang na lang. Anya ang ombudsman mahigala talawag ko nang. Gilingaw-lingaw lang ta pagsuna mahigala nga patong-patong ang kaso mga kigalaan para ni former speaker pero hantod ron napa sa preliminary investigation mga sukintig paminaw. Sa ito pa, naapa sa step 1 pa yun. Step 1 pa. Ang katong kontrapartido na nga preso na, pero ang igagaw mahigala, napa sa step 1. Wa pa'y klaro o makaproceed sa step 2. Kaya maingo, mabuying remulya ko, magitay ko na na, ganahan tatang ato na i-file, pero ni-withdraw naman ang mga marine. Kung seryoso pa sila itong mga testigo mahigala mga marin, sila itong gipaubo sa Witness Protection Program in Maris. Taguan la to. Nya, kami na bahala pag pagkaon ninyo, pagbuhit ninyo, inyong pamilya, kami na bahala, pag di na mo balaka. Kana ko seryoso ha? Wala na mahigalang pasagdan lang ganito mga ilang mga testigo di ang makamang to dito mga sukitig paminaw. So, ang sincerity bitaw sa pagsulti mga kagalaan forbida. Now, mo endorse sa kandidato, aritas kandidato una. Kung mo endorse sa kandidato, kinsa may posibleng kandidato ni BBM sa 2028 election? Kinsa man, di? Malagmit, unang-una gid kimawa si Leni Robredo, kino? Leni Robredo, Raffy Tulfo, Risa Hontiveros, kini si
Vince Dizon, wala lang sakto ra po names ay nalang appeal to story tingali na siguro to endorse si BBM. Although nangandoy to pero di na to endorse kay gitangtang man sa pagka PNP chief. Ug wa to tangtanga pagka PNP chief maka posible makaingon ta nga kan appeal pa to. Pero si Vince Dizon basig i-endorse po na niya. Ang problema lang Vince Dizon medyo hinay po si Vince Dizon mahigala sa survey. Prangka lang bang pagka-istorya. So ang bintaha sa survey may gala Lini Robredo ra dihan dapita. Nya kini si Rafi Tulfo do na pod. Okay po niyang survey. Medyo na iwit mga kagalaan kinsa Risa Hontiveros, medyo iwit na sila. Dili ni ako istorya lang nga kwan. SWS survey na og sa Pulse Asia survey. Straight to the point. So ni ini mga kagalaang mga kandidatuha, asa man ini ang i-endorse gyud ni BBM nga matud pa niya best possible candidate. Asa man ani? Natanawa ha, atong tanawon balikan nato mahigala ang survey sa Pulse Asia. Balikan nato dong names. Si Leni Robredo dong katuto ang table dong. Atong balikan tong table. Ang survey survey sa Pulse Asia. Table lang sa kani. Ayo sa ni katong usa sa katong 49% ang kang Duterte. Atong balikan lang to. Nya din ato dang arita din kini sunod na ni dong one on one na din kani oh. Kani sa unahon. Kaning maong survey mahigala. Imagine 49% si Sara Duterte ang dunay chance lagyod. Layo kayo pero dunay chance mahigala nga at least kung imong suportahan pagdagan si Lini Robredo. Nga dunay 26%. Layo kayo gintang pero at least siya may pinakataas o rating sa tanan nga mosunod. Kaya ang sunod may gala Rafi Tulfo 14%. Niya Des Vince Dizon ay moso di ay 1% lang. Si Vince Dizon. Si Benji Magalong mosuod magani 1%. Si Nick Torre isod 0.1%. Mas gamay-gamay ni. Ang akong gikaluyan mahigala nga naningkamot gid unta si Risa Town diha sa ubos. May lini magud mo lini ingon mo lini di ko. Di na ko ana. Pero taas siya score ba? Ako medyo luoy sa tamahigala ni Risa kay naningkamot 0.01%. Lupig pa siya ni Torre mga higala. Mao kini ang resulta sa kini ni ang Pulse Asia ang latest survey. So kinsa man ang possible nga ingnon ni BBM nga iyang suportahan nga at least ilang ikabangga mahigalang Sara Duterte. So kunuhay og panalitan mga higala og although sa ako nang giingon imong panid-an ang impeachment makaigalaan bida. Layo pa magyud tinuod mga higala taon. Pero tuyoon na gyud konbikto si Sara Duterte bahalag magkuha ng ebidensya konbiktohon na gyud sa tuyo nga di makadagan. Malagbit si Lini Robredo og mo mainganyo sa dagan siguro anang panahon na kung inon sa dagan total wa naman si Sara. Malagmit. Kay moingon si Lini barugan ginako kung ingon nga di ko modagan si Tulfo mo isunod. 14%. Pero kini magud mahigalag matangtang si Sara diya sa equation. Ang pangutanang dako magud ana, kinsa may mopuli ni Sara? Malagmit man nga kanang mopuli niya makakuha pod sa iyang more or less sa iyang score. Or mosunod ba ka og mao iyang i-endorse? Mao man ay dakong pangutana pod. So, og atong tan-awon may gala. Tanawa ang one-on-one. Alas ata sa one-on-one na kasamang names. Dili ni one-on-one no dunay katong tulo-tulo dong names. Katong magipakita nga kwan. Table. Wa bata magka-discuss kaya to. Sige, kane. Padak ekonomi. Bahala dili ako makita lang. Kaya ron nga makakita ko kana oh. So, mao ni mahigala ang mao ni ang table katong permiro, no? Okay, asa man kanay? Mao ni sige. So kung magbangga may gala tulo lang Duterte, Sara, Robredo, Leni og Tulfo, Rafi, sila ran tulo. Samot mo sa kahinoon kang Sara? Kung tulo ra sa 49% nagito ganina og daghan, og tulo ra sila may gala 51%. Ang kang Sara, kang Leni, Robredo 27%. So nisaka po sa Leni. Kay 26 naman kang Leni, pero nasaka po siya og 27. Pero kang Sara po nisaka mahinoon kang Sara og gikan sa 49, 50, 51. Nisaka duha. Onya si Rafi Tulfo 16 nisaka po si Rafi day no. Nisaka day pod kung kisaran tulo.
Kay pila man tong kang Rafi ganina 6 4 maura balik ako do be para maklara di ta malipat be. Katong first table nga imong gikuan nga naas lang tanan. Pila man ka Rafi take note. O 14 na rin ka Rafi oh. So Sara 49, Lenny 26, Rafi 14. So kung tulura sila nga magbangga, ni Saka, silang tulo ni Saka. Ha? Si Sara ni Saka duha, si Lenny ni Saka usa, o si Tulfo ni Saka sad og duha. Ngano man? Tanawa, sige, ipakita to dong. Tanawa, 49%, 26%, 14%, but kini, og tulura sila nga magbangga, ang kang Sara Duterte 51%, daog yapon Sara ani, ni Saka hinoon sa duha. Si Robredo Lenny ni Saka usa 27% o si Rafi Tulfo ni Saka duha 16%. Straight to the point. Now arita mahigala sa second set. Ang second set Duterte, Sara, Tulfo, Erwin, Hontiveros, Risa. Kung sila may magbangga. Unsa may mahitabo, Saka mahinoon gyapon Sara day. 56% kang Sara kung si Tulfo iyang kontra nga Erwin o si Risa. So sa lupig man Sara 56%, Erwin Tulfo 16%, Hontiveros Risa 13%. No? Mo ni mahigala ang kini ang ilang rating. Narita sa sunod nga set kuno dong names. Unsa man ang sunod nga set? Ang sunod nga set, set number 1, set number 2, set number 3. Duterte Sara versus Tulfo, Erwin og Aquino Bam. Mas asa may mas dako score si Hontiveros. Mas dako pa nag-score si Bam Aquino no? Kontra ni Hontiveros. Kaya si Risa, si Sara Duterte 57%. Tulfo Erwin 16%. Bam Aquino 15%. Labaw si Bam ni Risa og duha. Kay si Risa kung appeal nimo 13% og tulura sila kani usa 15% man kang Bam. Sige arita sa sunod ko no nga kuan. Sunod nga set sa Pulse Asia. Set number 4 dong kana. Kini 1-on-1. Duterte, Sara og Lenny Robredo. Pila may score? 52% ang kang Sara. Pila ni dai di kay ko ka klaro. Robredo Lenny 38%. Okay. Sige da. 39%. Okay, 39%. So 1-on-1, Duterte, Sara 52, Lenny Robredo 39%. Mao ni ang ilang kwan. Sige, ato tiwason og gihisgot ta ang set 5 1-on-1 Lenny versus Duterte. Daog gyapon Sara pero tanawa sunod nga 1-on-1. Sige, karo ato tanawon ang sunod nga set. Straight to the point. Na atong balikan mahigala katong set nga 1-on-1 si Lenny og si Sara. Sa laktod nga pagkaistorya, pananglitan kung makonbikto si Sara Duterte di na kadagan. Medyo hayag-hayag mahigala ang kandidatura ni Lenny. Although wata mahibaw kung kinsay ipuli ni Sara, ibutang ta si Basti maipuli og mobalhin ba ang support ngadtong Basti. Kaning 52% ni Duterte, Sara, pananglitan o makonbikto sa iyang ipuli si Basti, 52% pa kana or mugamay na or mutaas na, depende. Kini 1-on-1 nila ni, no? Duterte, Sara 52%, Robredo Lenny 39%, sa survey ni mahigala sa Pulse Asia. Di ni ako survey. Ako ang ato lang gipakita diri atong for purposes of analysis. So ako nga acknowledge mahigala ang Pulse Asia ini. Kay kini nga survey ilam ni. Ang ato mahigala ni gamit sa silang material. Ang kining mga survey firms mahigala nga akong gibasihan kini mga para nako ang Pulse Asia ug SWS. Kanang uban di lang ko mogamit anang uban mga surveys na ako'y mga rason nga hindi ko mogamit. Kanilang Pulse Asia lang og SWS. So og magbangga 1-on-1 si Lenny Robredo ug Sara Duterte, labaw gyapon si Sara Duterte. 52%, 39 si Lenny Robredo base sa survey result sa Pulse Asia. Sunod, sa manang set 5 daw, napay set 5. Duterte, Sara versus Hontiveros, Risa. Medyo layo yun, no? Si Juan Risa. Sara 60%, Risa Hontiveros 21%. So mas mayo si Lenny na lang mo ilang ibangga yun. Ang problema ang Lenny, kung mudayon ko si Lenny, yung nga di na lagi ko, mo man problema. Set 5 na ba kutob dong?
Okay, napay set 6? Set 5 ra ko to. Sige. So mo na. Okay, so sa pagkakaroon mga kagalang kinsa may pilion ni BBM, ug manguha ka mga higala og kandidato maingos BBM possible candidate nga iyang kuhaon, best possible candidate. Ari gyud sa mga higala mo kuha sa mga pink. Kay silini man mo oy kusog. Duha man ni mga higala og either Lini or Tulfo. Pero kung dili makonbikto si Sara, medyo alanganin gyud sila. So, tanaw no ni, dapat Vince Dison, appealance Vince Dison dai kay dong names kay nakakuha man po ni 1%. Asaan ni kanila ang itudlo ni BBM? Nga at least makaingon sa ba nga ang presidente siya maoy nagtuboy anang presidentiha, at least iya gihapon, ila gihapon, friendly gihapon ang next administration niya. Ha? Straight to the point. Kana mga higalay, kana kung madayon gyud ang election, hopefully magampo lang ta madayon gyud. Ha? 2028. Mao man gibutang sa constitution. Pero kinis BBM mga kagilan di nila lim na iyang gibati oy upanalitan madayon kung election. Bisag asa nila ilang iyang ituboy ani. Siguroon gyud niya nga kanang iyang ituboy nga mo lingi gyud og utang kabubuton niya Inday Maris. Kay kini mga higalang nani mahuna-huna man siya. Kinis Lini Robredo panalitan. Basin og magunahon utang kabubuton dili niya gukuron sa BBM ni Kuman. Kinis Rafi Tulfo malagmit mahuna-huna ni og utang kabubuton. Ba't kinis Lini? Huna-huna pa niya Lini. Unsa man ang atong anti-corruption nga kwan? Panalitan magmuda og Lini. Dili mo gukuron sa BBM day. So dili lalim ning kay BBM kay muna-huna sa BBM na. Ako ra ba kauban na ba ming Sara niya ako ra bang gukod? Depende ni sa sabot. Di na limay kay kana man imong gibuhat sa imong isig katawo ba? Kana imong gibuhat sa isig katawo, hunahuna mo ka di pa ka ni buhaton ako no? Nga ko nang gibuhat may galas mga Duterte kauban sila mga sugiting paminaw. Nya sunod ani hunahuna niya og kinahanglan nga ako lang siguro mo padayon di lang ko mag-eleksyon aning kalakiha. Kuyawa nang una-una mahigala yang balion ng konstitusyon anang kalakiha. Kay ko ibutang ta lang mag-eleksyon ilang konbensihon si Lini nga mudagan. Ang pait ani ron well kinis Lini mahigala ni ingon naman siyang di sa mudagan pero pananglitan gyud og wa nay lain siguro niya tabangan sa ingon sa taga BBM party o sa Pink nga sige na rin dagan lang wa na tayo lang paglaom ikaw gyud nga makabangga ni VP Sara. Wa ta mahibaw pa o mausab gyapon niya una. Unya total wa man kay gasto ang imo na wa kay gasto kang administration candidate kagod. So tanan nga mga resources government naa nimo. Unya support nimo ang imong grupo daan nga Pink nya mo support ang BBM group so at least duha ka grupo ang naa nimo. Pwede ba ka nga mudagan sa Lini anang panahon na? Tanaw na ko Lini. Number 1 nakasaad na sa di mudagan. Number 2 kung naapagod Sara medyo alanganin po siya. Pero panalitag makonbikto Sara. Basig maaghat sa Lini dagan ta kay namatay chance ni gyud. Pero kung panalitag makonbikto Sara, mudagan si Lini og presidente, moingon pod siguro si BBM nga di na lang to idayon maghimo lang ta katong kandidato pod. Total medyo ma-equal footing man Ha? Pero panalitag kusog gihapon mahigala si Basti, ug mao ilang ipuli, ibutang ta lang. Tan-aw nako, duha man gud it can go either way. Mukusog si Basti or muhinay, unlike ni Sara. Either ma-maintain niya, tuloday madangatan na either ma-maintain niya ni Basti ang rating ni Sara or muubos kay lahi si Basti ni Sara, mingon na, di ba, Basti, di ba na abogado? May mitap to Sara kay abogado man. Posible muubos. Posible sad mahigala nga ma-maintain or posible mo taas pa kung panalitan ang mga tao unsatisfied, sabot sila nga binuang man lang pagkonbikto gud sa impeachment, di man may satisfied, binuang man gyud. Kanabang gibutang-butangan ang tao ba? Unya gibutang-butangan niya gikonbikto. Frame up nila mahigala ang tuyo pagkonbikto aron gyud gadi kadagan.
nga maklaro na sa publiko, malagmit ang simpatiya mo taas pa. Tulo akong tanaw ha, tuloy dangatan. Kung si Basti may mupuli ni Sara, tulo ang dangatan. Panalitag makonbikto Sara. Either number 1, mamintain niya ang rating ni Sara, or muubos, dili sa kamintin sa rating ni Sara, kay lahi sila kaliber ni Sara. Or pwede pong mutaas. Kay tungod sa simpatiya sa mga tao, kay mga tao ba Pilipino, emosyonal kayo. Anang panahon na gipatay si Sara politically. Kanagod mahigalag impeachment ni konbikto nimo sa to ba gipatay si Sara politically nga pagkamatay. Dili patay nga kanana ang physical. Politically dead si Sara ana. Himuon nimo politically dead si Sara, di ka mo simpatiya ang mga tao. Muna kong ingon, kining impeachment siguroon yun sa prosecution nga kung konbiktuhon naman lang yun wata kahibaw mahigalag kung sagi naa sa utok sa mga senador. Although kini mga senador, maniguro man sa disang ila, kay labig maabdan ni mahigalang impeachment next year, ayay, naginamhinam nawa na. Eleksyon na sunod kuan, tuig. Ni arabay mga senador, mga daghan na ba ning mga senador mga higala nga mga re-electionist? Daghan-daghan na ba sa re-electionist? Apektado maging mga higala ang ilang rating ana. Di man niya, ako'y akong kuan sa atong analysis. Si Jinggoy Estrada mga kaigalaan, si Jinggoy Estrada nga tuwa sa prisuhan, nasod sa top 12. Pero si GB Ejercito nga yung igsuon nga, wa mapriso, tuwa sa ika-20. Unsa man ang pagkakana? Unsa man mo na pag-analyze? Ha? So, si Jinggoy nga, perceive siya as Duterte camp, das minority, bisag to sa prisuhan, taas og rating. Pero si GB Ejercito nga naa sa majority black, tuwa sa ubos. Na kini ato klaro-klaro itong analysis ha, based ni mga higala sa Pulse Asia survey, dili ni ako. Pulse Asia survey ni mga sukintig paminaw. Straight to the point. So muna nga kini mga senator judges mag-careful sila pod sa ilang desisyon. Pero ibutang ta lang nga makonbikto Sara. Pwede mo dagan si Lini anang panahon na. Kaya doon naman siya chance yun. Pero bisan pag di makonbikto Sara, wa may laing ikabangga. Si Lini ray ikabangga nila. Way lain. So, tabangan yun yung convince si Lini, nga Lin, Madam Vice President, dagan yun, ikaw may paglaom sa nasod. Alang sa mga pinklawan, dilawan, alang mahigala sa mga BBM group, siya yun mo siya may doon chance. Actually, si Lini po mga higala, tinuray lang sad, okay man ang record ni Lini. Labi na mahigala, his good ka og, corruption issue, alam may corruption issues Lini. Kanya, klaro na niya akong kuan ha, analysis mga kaigalan. Pero dili lang good enough na, gusto mo ko ng mga tao ba nga, strong leader, mo na wa mapakita ni Lini. Kini good Sara mahigala, napakita niya nga, kini kiliwat ni Digong. Wa naman mga tao. Unya, corruption, mahigala, wa man po isyong corruption ng mga Duterte. Gibutang-butang na, kita bukas Davao na bukas issues corruption, wa. Kini karon mahigalang impeachment, wag maprobar ba? Wa may isyo. So, lahi man ang butang-butangan ni mo mga sukintig paminaw. Kada kung maprobar, inigprobar ni mo konbikto, it doesn't mean nga kurakot na. Depende na ha, tanaw na, kay pwede man konbiktuhon yun na Sara mahigala kay mauna gyud ilang planong konbiktuhon, balag wa ebidensya. Pero mo bumirang na mahigala. Kanang hitabua unya ngadto sa mga senador nga mo konbikto niya. Straight to the point. Amo ni tanaw nun. So kini si Lini Robredo, konbensihon ko nila ni nga mo imudagan. Panalitan kung naa si Sara, way magkabangga lain, Lini ra. Kung wa si Sara, kana, doon na chance. Mubita-bita. Pero mo naging kung bita-bita ha, pero wa ta kasabot pa kung ma-maintain ba ni Basti ang rating ni Sara or maubos. Kuan kayo, tight ang competition ni Basti og ni Lini or mo taas. Tulo ang mahimong most likely mahitabo ni ana mga sukintig paminaw. Straight to the point. Sa pagkakaroon sa Lini nga nadili ko. Medyo lisod man ko kayo og Lini hunahuna niya, sure win man ko mudagan kog mayor gyapon sa Naga. Ngano mo asdang man ko dito sa presidential race nga medyo lisod man. Pareha po ning Rafi Tulfo. Kini Rafi Tulfo medyo sure win ni og mudagan pagbalik pagka senador. I don't know ha, kini ako analysis na ni ako tagasabot og unsa gyud sa mga tao sa aktual na ha.
Kaya doon na mga nasuko na pong tulfo kung hinuon nasuko sa mga tulfo ba. Pero mas bubinta-bintahan ko dagan sa senador 12 magkabuk ang pilion. So inig imong marka dito 12 ka buok, malagmit mapil nimo mahigalag marka si Rafi. Pero kung presidente gud iyang daganan, one on one usa na mo imong pilion pagka presidente. Mo ni nakalisod ang dapita. So karon mga kaigalaan, si Lini Robredo sa Pikas Bahin, bisag siya may pinakataas og rating din ha, nga pwede makabangga ni Sara Duterte or pwede makabangga sa mga Duterte. Ingnon ko lang. Kay malagmit og ibutang tagma kumbikto Sara, di mangita sa laglain kapuli. Pero ang makabangga din ha mahigala si Lini Raban. Ando na chance bas pagkakaron. Pero kinis Lini maghuna-huna sad ni mga higala nga porbida. Kini ni ang makaduhaan ko ni kalaki kapildi ko ani. Siguroon yun nga doon nag-chance ang mudaog ta kay lisod kayo makaduhaan ta. Kay so far ba mahigala ha sa history sa Pilipinas? History sa Pilipinas. Ang usa ka taong mudagan pagka-presidente, unya nibalik na pud og dagan pagka-presidente, wa gyud magsilbi. Straight to the point. Pulos gyud na nga pildi. Ha? Kadto mahigala na kapakita nimo dong names. Kini mga tawhanaw na nagag presidente di lang kay kausa. Kana lakson ka pila man na dagan. Okay, kuna kuno dong names. Nada? Sige. Kini. Kini may akong example niya kining upat. Ako ning ipagkuha ni kasamang names and picture ani. Kinsa man ning mga nanagan, mga sukid tig paminaw nga nanagan nga nangapilde gyud. Mga maayo ba yan sila mga higala unta? Kini si Raul Roco, maayo ni Raul Roco eh. Nidagan si Raul Roco may higala 1998 election pagka-presidente. Pilde siya. Pagka-pilding Raul Roco mahigala ni makamasa man to Raul Roco. May bay pug record just Raul Roco. In fairness niya mga sukid tig paminaw. Pagka-pildi mahigalang Raul Roco, unsa may sunod nga nahitabo. Nidagan siya balik pagka-presidente sa 2004. Pagdagan mahigala pildi. So kaduha, mapildi mahigala si Raul Roco. Kana bang mubalik ba bitaw? Kana bitaw napildi na ka, nya mubalik pa ka, makaduhaan ka. Pwede na only nga agoy sa history ra ba sa Pilipinas. Ang mudagan niya mapildi niya mubalik. Wa ra bagay daganan. Si Maruhas bitaw manghigala nakadagan pildi, di na gyud mo balik. Bisag dagan tog senador gani, wa ganim daog. Mo bita-bita panilakson kay nidagan mahigala pildi, nidagan sa senador daog. Kutob lagi sa senador, paling ni Miriam, dagag presidente pildi pero mudagan sa senador daog. Kino, Raul Roco mahigala nidagan 1998, pildi. Nibalik og dagan mahigala wa motagam. Kay ngano, daghan man sige mo post niya nga ikaw Raul Roco maayo kabisa ako moingon ko magani Raul Roco maayo ni nga mahimo ang presidente. Namatay na ng taon sa Raul Roco wa gyud man presidente. Pagdagan niya balik 2004, pildi na pod. Kaduha, makatilaw ka pildi. Nya kini si Brother Eddie Villanueva, nidagan kini mahigala 2004. Pagdagan ini 2004 pildi. Ang iyara ba atong kuan kini ni ang gipa si Atab mga kaigalaan mao nga kini ang 6 na taon na walang korupsyon. Mo ni si Brother Eddie Villanueva, pata maayuhar ba mosulti. In fact, nyari man ni nato si Brother Eddie. Pagkampanya na niya ni Joel. Ano man sila? Di pa kung sa kini mao mga senador, ako naman ni interview og mga one-on-one kay mga himan sa to si Bianan. Ato pong kanon. Kini karon bag-o gani nag-chat na ko tungkol nya mosuroy dire. Okay. Okay man ko. Kuha na to, at interviewon. Pero ako inyo na ko ang mangutana ko ha. Yung pangutana na ko, pag andam na magtubag. Kaya kini ako pangutana, doon ay pangutana ang pinabugnaw doon, na po isagol ini. Si Raul Roco ni Dagan 1998, pilde. Nibalik og Dagan 2004, pilde. Kinsa pa? Brother Eddie Villanueva, ni Dagan 2004, pilde. Nibalik og Dagan 2010, pilde gyapon. Samot sa kapilde 2010 kasi Pinoy na may kusog kay Pinoy at 2010. Insa na matay ang guskure. Mao man ang panahon na pagkamatay ang kure, wa sulbong Pinoy. Si Maruhas unta to nga may nagplanong mudagan ni slide down. Nagbisi na lang siya ni Pinoy. Mo na siya.
Kinis Ping Lacson. Unsa may history ni Ping Lacson? Unang pagdagan ni Ping Lacson mahigala pagka presidente 2004. Dagan sa presidente. Unsa may nahitabo? Nangamuti si Ping Lacson ato. Nibalik og dagan last election 2022 nag-uban sang Tito Soto. Motong Laksot. Lacson Soto, Laksot. Pwede pod pisot, ha? Ping og Soto. Ato lang agi katawa mahigala. O sa may nadangatan Ping Lacson, pilde. So wa pa mahigala sa history sa Pilipinas nga ni dagan pagka-presidente, unya ni balik, ni daog, wa pa. Ha? Wa pa. Labi na kinis Miriam mo, may masanta ni Miriam. Daghan man ginag-idolize si Miriam. Pero ang kinis Miriam o kinis si Rocco, Miriam, Lacson, murag kutob na sila sa pagka-senador. Murag dili gid na destiny ang pagka-presidente. Kay kinis Miriam, usan ni sa mga maayo unta oy nga mahimong presidente. Pero kinis si Miriam nga maayo untang mahimong presidente, daghay nag-idolize. Katulog yun ni dagan, katulog sa pilde. Straight to the point. Pagka-presidente. Pero maingon kag senador lang, udaog si Miriam. Tara ha, unsa may history aning Miriam Defensor Santiago. Pag 1992, una to niya higayon nga nidagan sa presidente. At ikalbong siya. Pilde. Suswa mo tagam, nidagag balik 1998. Pilde gapon. Mibalik og dagan 2016. Mortos lang Duterte nga batch. Di mo ko kalimutan kay usaman ko mahigala sa mga panelist. Kanang 2016, atong presidential debate diri gihayag Cebu. Tie up me sa TV5 at that time. Si Miriam at that time ganoon, luya na sa siya day. Wanan ko sa mapil sa debate sa Visayas. Iyon luoy sa time Miriam ato. Nakakuan siya ato, nandun naman siya sakit na ato. Dito sa, ang debate niya yung kapilan, ang katurang dito sa kinini ang kwan, dito ra sa Cagayan, Mindanao nga debate, o Manila nga debate. Pag-abot Cebu, wa na. Upat na kabuk ang diri Cebu nag-abot, Duterte, Binay, Maruhas, o Grace po. Sila rin nag-abot. Kani mo siya ang debate. Naman ko ani, ako may usas mga panelist dito. Among tie up ang TV5. TV5 Karimen, tie up ta. Atong higayon na. Apil na to, may galang Philippine Star. So muna ang mga kauban ka na to, kuyo pa na ako si Erwin Tulfo aning panahon na. Kami may panelist, pero gipulihan si Erwin Tulfo kadugayan kay doon ng reklamo. So kami si Juan Luchi Cruz Valdez o kato mga editor sa Philippine Star. Dili na mahigala na pahigayon sa Cebu kini nga debate. Upat ra sila wa na katungas Miriam. Kay nga naman doon na naman sakit si Miriam ato panahon na di naman sa kuan. Pag pero kagayan nga debate nila maayo pa ba si Miriam. Pero wa man hinuon kay nakahatag man to si Miriam kon. Alegre to nga kagayan nga debate kay wa man sila nito Duterte ni pangutana ni Miriam kay Duterte, mangutanas Duterte kay Miriam, maingon man Duterte din ako mangutanang Miriam kay may laki guna. Di nako ako ikuan nga learned kuan. Saludo ka ni Miriam. Kaso pag sunod pa pagpangutan ikaw Miriam, pangutanang digong umpusa nga, di na po ko mangutanang Duterte. Mayong laki nas Duterte. Nagbawas-bawas na hinuon silang duhag dinay-ganay. Anong daw matong debate ha? Nagbawas-bawas sa dinay-ganay. Pag-abot yung Cebu, nagubot. Dito magiging ko kay kami may nag-uban na dito pahigayan ang debate. Nagubot mahigala kay si Binay o si Maruhas. Dugay nakasugod ang debate kay unsaon ta mas Binay magdamag gyud sa katong iya mga dokumento nga giinan nga way dalhan ay. Nya si Maruhas kay moingon man sa mao gyud ang rules ana. Perti ang ligriha tong kuana. Kato maong presidential debate diri sa Visayas. 2022 to ni balik mahigala 2016 ni balik si Miriam og dagan Pildi Town. Kani binawar ko daw. Katawanan mo ko digod kana boss bawo sa hinuon sila og dai ganay ibis kay kamo may magbangga sa kwan kay na may one-on-one sa mga kandidato na unsa bang nagbawsanay na mahinog dinay ganay ato paminawon ko daw. Katawanan nato balikon lang gamay. Be sige ko noon. Miriam, what can I ask of you? I am facing a woman who would become the president of the Republic of the It is even an insult to the intellect of everybody to be asking a learned and experienced human being in this planet.
Ang tanong ko, ma'am, how are you today? I'm almost back to normal good health because I'm on a secret pill that is not yet available in the market, but is being sold at very atrociously expensive prices. And it's a miracle worker in the sense that I'm almost normal now. Oh, come on. You will live for 1,000 years. That is no doubt about it. Myself, to the nation, to the Filipino people, and to the Pangasinan, magandang hapon po sa inyong lahat. We are nearing the end game in a few days. We have stated our programs here, not clear, but sometimes very clear. I am presenting myself as a candidate for the presidency. You have seen me in public, how I behave, and you have heard my plunders of words, not money. And, we have our faults. I have many in my life. But one thing I can assure you, as I have done before, and which I am up to, I said, if you just listen to my epithets, my curses, and my, bad words, look at my back, or you see there the Filipino on bended knees, hungry and very mad at his country for doing nothing. I would like to correct certain injustices in this government, but I can assure you that it will be a clean government and you will have a peaceful country. And of course, I said, drugs, which is my main target, I hope to suppress them to the hill. Okay, pause. Sa mo ni, ang katotoang kwan, kato nga portion na nung iyang gidayeg si Miriam. Ya si Miriam ni bawas mo hinugdayeg niya. Kada lang portion na. Sige, kana landong. Dili makwan. Ya, waoy, debate mahiga lang iyang magidayeg si Miriam. Sige, kana. Kanto lang putla ng kutuban dito. Dili makwan ang audio. Sige daw. Mauro gito yung pagkunta na Miriam. How are you, ma'am? I adjust gamay. Pagita ako nitong usaral na nibawas po si Miriam og daig ni Duterte. Kana. Si unahan sa tubalik tong sa babaw. Kana. Audio. What can I ask of you? I am facing a woman who would become the President of the Republic of the It is even an insult to the intellect of everybody to be asking a learned and experienced human being in this planet. Tanawa. Sige, pause. I did not feel sorry for myself. I felt sorry for my country. Because graft and corruption is endemic. And everybody speaks out that nobody has done very much. Except Mayor Rudy Duterte. Nagbawas-bawas since like dinaigana yung mahigana. Corruption, grabe kayo, except Mayor Duterte. Pero mali gina akong gingon, kaya si Miriam, maayon na si Miriam, pero katulo ng pilde. Pagdagang presidente. Katong 2016, wa na gito si Miriam ato. Kanamang, tungod kay ko, naanam ko sa sakit ato day. Luoy na si Miriam at the time, in fact, makalimot na siya mga kagalaan. No, dili na kayo kuan. Kato pagdagan niya po na 1992 mo, to'y grabe 1998. Kuan gito, kumbate gito. Kato pagdagan niya kinikaron, medyo dili na kayo. Pero katulo. So, ang ako mo't pasabot nga, wa pa'y nidagan pagka-presidente sa Pilipinas, nga napildi o niya nibalik pagyugdagan, nga nidaog wa. Ang nanagan nga napildi, pagbalik, pagdagan, pildi gapon. Muna huna-huna only ni. Straight to the point. Kung si Lini mo dagan, mangunahon na gisa ayay, wa para ba sa history yun nga nagkadaog. Pero kung mo daog sila ni first time in history, nga dunay ni dagan pagka-presidente nga napildi, unya ni balik, ni daog.
Kay kung mapildi ka mo sa lini, mingon, wa pa gid ay. Kaya to lang ang gagi kato katawa, Miguel. Abot nga no ka nga. Kana na ang mura bitaw kung si Tomas Osmeña pangutan o mingo wala recycled politicians na. Ana magod. Ambot na ka ha, pero wata mahibaw ba ya? Kini si Lini Robredo mahigala pero di ko mo tuog wa ni mao na ang Lini. Huna ang Lini ani bitaw no. Kato Raul Roco ni dagan kausap pildi, ni dagay ikaduha na kaduhaan gyud. Pagkapildi. Wa gi mo daog nahimong daog-daog na. Brother Eddie Villanueva kaduha pod. Lacson kaduhasad. Miriam nakatulog yun. Ang ila mahigalang kapalaran ni Miriam o ni Lacson kutob ra gyud sa Senate. Hasta si Roco. Murag nagis like kon ba? Lacson mo dagan-dagan lang senador lang mudaog man. I don't know sa sunod og mo sunod nga mga kuan ha. Kinahanglan i-redeem ni Lacson ang iyang kuan yun. Iyang dungog ron. Ha? Nga labi na mahigalas flood control mo raman og nikibra siya hining mga investigations ng inani. So, kini mga kagalaan nga mga punto mao nga hunahuna-on og mayo kana ni Lini Robredo nga kung mubalik sa dagan do na ba ka sa tsansa nga mudaog. Kay so far karon si Lini man may pinakataas og rating after Sara. So manlagmit og panalitan gyud mahigala dili makonbikto Sara ilagong konbensyon Lini dagan taon Lini wa tay laing kandidato ini. Ha? Kay si Risa mahigala medyo layo man gyud. Dili ay lang mo kasakitan ha katong mga fans ni Risa. Kay actually si Risa in fairness na ning kamot bay agid sa Risa. Sa to nga katong sa Bacolod, Cebu, Risa na. Si Risa bay pinakasayo bay agid nga kuan Inday Maris. Nga nag-launching og ginana. Ha? Si Risa may pinakasayo. Pero inigawa sa rating wa man gyud gihapon lagi. Tingali og dili pod iyang kapalaran wa ta mahibaw. Kay do na magiuban nga kapalaran kutob ra pagka senador. Wata kasabot pa ni Bam Aquino ha og unsay kalaki ini. Bata daghay mga posibilidad. But sa pagkakaroon man god, wa na hapit na ang oras. Ha? Next year mag-filing na. Wa pay kandidato sa BBM. Straight to the point. Nya ang Duterte camp doon na kandidato si Sara, pero kung makonbikto Sara, na po sila yung giplanuhan nga basti. Although, sa ako nang giingon, tulo ka mga posibilidad o si Basti may ipapuling Sara, either maka-maintain ba ka sa rating ni Sara, either maubos ang rating mga higalang Basti, or mutaas. Depende sa simpatiya mga kagalaan sa katawhan. Straight to the point. Na kining mga senator judges, huna-huna ni sila, kaya may mga tanawa day, og magkiat lang ni mga senator judges og decide pod. Ha? Kaya karon ko nakalainan ron sa impeachment mga higalang VP Sara, niya naman guning social media. Niya naman social media niya mga tao mamukatap na yun mga kagalaan. Niya, og panalitan, lahi man gud sa una sa panahon mahigalang irap, panahon ni Corona, traditional media raman to. Ang karon niya naman social media, mga tao mo baos man. Ha? Puting grabihan, daghan maghimo-himog mga memes. Oy. Daghan. So doon na mahigalay mga dumadapig mahigala sa prosecution. Doon na po yung mga dumadapig sa defense. Nya pulos na ba magkamao, manghimo ang mga production diha sa social media. Nya ipakatap na. So mo ni kalainan ron. Unya, ang kalainan mahigala katong kang irap kaniadto nga impeachment trial. Si irap mga suking tigpaminaw, presidente magito siya, functional magito siya. Kini Sara ron, di man ay functional. Wa man to mahuman mahigala tong kang irap nga iyang termino kay di ko kalimot adto mga higala gustong pablihan tong envelope. Di man gyud ablihan, nag-walk out ang prosecution, sila si Joker Arroyo, ni-walk out sila, pag-walk out dito sa idsa. Pag-abot sa idsa, hala, tapok mahigala mo tong idsa to. Naapa man si Jaime Cardinalsin at the time. Mo kato sa Jaime Cardinalsin, duhagig ka presidente mga kaigalaan ang napalagpot ato. Si kanhi presidente Ferdinand Marcos, tagak yun. Ikaduha mahigala sa irap, tagak. Pero wa to matiwas katong impeachment trial ni irap. Wa matiwas to. People power naman mga tao. Karon, panalitan karon og mag people power. Murag ang mga tao po gana people power ron. Tinuray la ba? O ang saman, o mingon mahigala ko, people power ta gin Sara. Unsa may makuha nila nga Sara? May Sara muli kog Davao eh.
O di mahuman ang impeachment. Pero humanon gyud na technically kun di mahuman mingon Sara, wa ko makonbikto. Wa man mahuman. Mabita to si Irap mga higalanganong si Irap ni dagan man pagka presidente. Walang mo daog pagka ikaduha. Iyang vice presidente is Binay. 2010 ni dagan man si Irap. At that time na lang si Pinoy mo oy ni daog, but second na ba si Irap at that time? Second or third? Murag second ba si Irap patong higayon na? Daog si Binay nga iyang running mate. Ngano nagkadagan man si Irap pagka presidente? Because that impeachment trial against Irap, wala man to mahigala mahuman. Technically, Irap was not convicted in that impeachment case. Wala. So technically, wala man sa makonbikto, makadagan siya. So kining kang Sara, ilagin ng konbiktohon kaya gumiwa, di lang ni matiwas ang impeachment, makadagan. Straight to the So point. atong balikan mga kigilan, si Irap, nakadagan siya balik because wa sa makonbikto atol mahigala sa impeachment. Technically, why conviction? Kaysa tunga mga kaigalaan sa impeachment trial, nag-walk out sila si Joker Arroyo nga mao mga higalay, mga prosecutors at the time, nag-walk out sila ni Ditso sa idsa, nag-idsa to. Tanggal si Irap mga higala, moto nga, wa mga kaigalaan, matiwas ang impeachment. Pag 2010, dagan ubalik si Irap. Why prohibition? Under the law. Kaya may si Irap, wa man kung makonbikto. Monikang Sara Duterte, di nila ni undangon nga putlon kutob sa kwan. Tunga-tunga ilagay padayon para nga by technicality mga higala, di gyud kadagan. Kay kwan man. Og ila konbiktohon ha. Pero careful pa ang mga senador anang ila ba konbiktohon o dili. Mo na kalainan sa impeachment ni Irap. Nya katong kang corona nga impeachment mga sukiti paminaw Chief Justice sa Supreme Court. Ang kalainan ato kay corona manggod mga higala. Di manggod elected official. Si Chief Justice Renato Corona, appointed official raman to. Siya may head sa judiciary, but considering appointed na siya, wala siya support sa masa. Manang kabantay mo, pag impeachment may gala ni Chief Justice Corona, wala ba'y daghan nga ang masa morally behind bitaw? Ang kanto mahigalang kang Irap na ato kay elected official man siya, o kining kang Sara. Kabantay mo karon kang Sara, ang impeachment ni Sara, kabantay mo, mabawas-bawas yun mahigala, bisag mo ka sa social media, magtubag-tubag yun ang mga supporters. Muna roy, di po basta-basta nga ang mga senator judges, ilagan ng timbang-timbangon o mayo, dili ilalim sa ilang kabahin, unsaon nila pag-decide kay sila mismo nakataya, nakarisgo ang ilang political career. Straight to the point. Nakarisgo ilang political career. Kay kana lang daan mahigalang 16 votes ang ikinahanglan, 2/3 of 24, aron makonbikto si Sara. Sa pagkakaroon ang majority block, 13 sila. Unsa man kuwang pa sila og tulo. Nya kanang 13 nga nas majority block, di ba kakasiguro gyud kung pananglitan. Dili gyud ma-establishar ang ebidensya, napay uban na nga mga swing votes pa ng uban. Ang sigurado ana kini prangkang pag-istorya, sigurado na mo konbikto mahigalang Sara bag kinaunsa lang Kiko Pangilinan, Risa Hontiveros, Bam Aquino. Kana konbikto na sigurado. Bisag kini mga tulfo, kumbiktuhon la na. Tito Soto Lacson, kumbiktuhon la na. Pero kuwang dili makaabot mahigala og 16. Kay kini mga higalag tanaw ng ebidensya ani ron. Kining mga o gani po ka sa minority block, amo siguro kung absulto ana mahigala nga kay prangka-prangka pag istorya ha. Bongo, wana, daan na ilan ang akwit si Sara. Kana Ruben Padilla, akwit nila na. Mabasa naman nimo, ba't ka ng uban, maniid pa ng uban, oy. Mo na gitawag mga swing votes pa ng uban. Maniid pa na mahigala og unsa may tabuan ni. Kay timan niha, kinilandaan mga higala mga re-electionist. Kinsa man ni mga re-electionist. Careful sila because re-electionist sila by 2028. Tanawa lang daan. Ang survey may galang latest Pulse Asia survey, pila kabuok ni may galang re-electionist, 8 kini sila kabuok. Mag-careful man gining 8. Careful gining 8. Kay apektado ang ilang pagdagan by 2028 kung dili nila ayuhon pag-decide na unsatisfied gin ang mga tao, disgust gid sila. Straight to the point. Umudagan kag senador timan niha, kini ato analysis ni ato. Umudagan kag senador,
imong ikonbikto si Sara Duterte og pananglitan ang ebidensya dili mahigala enough. Nya mo konbikto gyud ka. Madisgasya ka sa Mindanao votes o sa Visayas votes kay kusog man si Sara sa Visayas ug Mindanao. Kanang boto mahigala sa Visayas ug Mindanao nga maoy mo sa survey ba lang ba? So ang saligan nimo ang Manila ra. Di ka gani makakuha score sa Mindanao o sa Visayas o makakuha ka sa Visayas pero ang Mindanao mahigala kon magpildi ka gyud pagka senador. Straight to the point. Muna nga ang senador karon nga mo decide ilagyo ng timbang-timbangon umayon di ba ka maigo po sa Visayas ug Mindanao ani. Kaya sa Visayas may gala kusog ng Sara, mas kusog siya sa Mindanao. Kaya ang Visayas may gala kusog siya, pero di parihas Mindanao, piltig labihang in Mindanao. Tanawag kong survey, atong analyze. Sige niyan taon lang. Pero Luzon mga kaigalan si Sara Duterte ug Leni Robredo, ang balance Luzon ug ang NCR, nabahin man. Nidaog man gani si Sara mahigala sa NCR na karon. Ang dito sa balance Luzon maoy daog sila ni. Sa man mo na pag-analisar. Kani ito, scientific lang yun ni. Nya kining walo ka mga senador nga mga re-electionist, careful gani sa kitanawa. Si Jinggoy Estrada to sa prisuhan pero minority black siya. Sud man sa top 12. Si JV Ejercito mahigala nga naagawas no naa sa impeachment ron. Pero sa may natabo. Si JV Ejercito to sa ka-20. Straight to the So point. kung mag-eleksyon no, di kasood si JBR sito. Unsa may factor na, di ka na factor mahigala nga anti-Duterte, pro-Duterte? O pa ni? No. Number 1, Ruben Padilla. O, mo ni siya ang kuwana. Para, kuwana ang sa kinini ang senatorial preferences. O, senatorial preferences. So, kining walo, arita balikan tong walo daw nga mga re-electionist dong. Careful ni sila sa impeachment, re-electionist ni. Alan Peter Cayetano, re-electionist. Lauren Legarda, re-electionist. Jingo Estrada, re-electionist. Chis Escudero, re-electionist. Ruben Padilla, Mark Villar, Rafi Tulfo, JB Ejercito. Pulos ni mga re-electionist, dili ni sa mutarong og decide mahigala sa impeachment. Ilang timbangon og mayo unsa man okay mo nga ang imong desisyon imong luwason daan imong kaugalingon or imong unahon unsay mando dito sa taas unya mapiktaran imong political career. Straight to the point. Mao man na imong tan-awon karon. Example ang daan may galang senador wa nakabalik taon si Sonny Trillanes wa nagikabalik. Wa nakabalik. So unsa man nimo na kini walo ka buok daan kana karon mga senator judges nga re-electionist mag-careful ni sila. So, unsa magkakuha sila og 16 votes ani na may daan 8 daan nga re-electionist mag-careful man gini. Mo na naka medyo thrilling kayo ang impeachment mahigalang VP Sara kay ang kalain aning VP Sara og katutuan kang corona magud dili magud mabahin jud kayo kay may mga taos corona nga support sa masa. Nga kung panitan mo unsa imong decision kang corona, di pa masuko mga tao. Kini mahigala kang Sara, o mo desisyon ka mahigala nga imong konbiktohon Sara, suko gid ang mga supporters si Sara nimo. Nan kung imong i-acquit mo si Sara, malipay ang mga supporters si Sara. Pero suko po nimo ang mga anti-Duterte. Nga imo man timang-timangon sa politiko mo na dili man ni mga judges gud nga regular judges. Lahi man regular judge kay ang imo timang-timang ka sa ebidensya unsa gyud naa diha. Mo imong desisyon. Ba't kini nag-decide nila, tanaw sa ebidensya, pero mo tanaw po sa gidaghanon sa mga tao, asa man taan ang kalakiha, basi mapildi ta sunod eleksyon. Straight to the point. Asa man ta mo, side ani? Labi na karon daan, mga sukit ti paminaw, naan naguday. Kini dako ni nga questionable gyud mga sukit ti paminaw. Tanawa ha, Alan Peter Cayetano, JB Ejercito, igsuones JB Ejercito og si Jinggoy. Batanaw ni mong score mahigala, mas nakasud pa si Jinggoy kontra ni JB. Unsa man na nimo pag-imagine. Kini si Chis Escudero ila pa ning bana-banao po ni Chis, pero kay Chis mahigala di man ni kwan. Tanawa ko na iyang pag-preside mga sukiti paminaw naning kamot si Chis in taon pudo nga fair ang iyang pag-preside. Although kabantay ka, doon na mga sipiat gamay nga di, ikasakit sa pikas ana. But ko ako may evaluate mingon ko nga okay para Chis ha. Kana mag mga decision nga mga major decisions labi na itong i-open ang mga bank accounts dili na to kan Chis ni agi tog kaukos.
But so far kanang inig ruling ni Chis Escudero mahigala sa mga diha sa trial nga mga objections o guban pa sakto ra na iyang ruling na mga sipyat ginagmay pero manageable kayo. Straight to the point. Malagmit maka redeem si Chis aning iyang kuan. Malagmit pa nimo mo okay pa ni Chis nya kuan. Nya karon og inig voting ani depende man. So kini mga politiko ha, tinuoray lang, mutan-aw ni sa ebidensya pero mutan-aw po ni asa may mas daghan nga ato ani. Ug ang survey mahigala kusog gyud gihapon ang masa, kusog ang Duterte gihapon, kuyawan sila na. Mo ni kalisod gud og judge ka mga kaigalaan nga politiko. Realidad ni nga itong gisulti ha. Realidad ni itong gisulti. Muna nga, maningkamot ni sila ang prosecutions pagkakaroon, paningkamot mo presidente og ebidensya nga maklaro ba unta pod nga kuan nga ang mga senador og unsa ilang desisyon dili pod kayo halata nga bisag wa ebidensya kung bituhon nimo. Madisgrasya mo ana. Suko mga tao or panalitag kompleto og ebidensya unya imo gyung i-absulto. So mo ni mahigalay tanawonon labi na karon landaan ang mga tao wa na ba daw gilaay na ba mahigala sa impeachment kay maghunahuna mo sila hilom kayo mo sa flood control nga may pinakadakong korupsyon unya sa impeachment kuan kayo mo dapat na himo-himo kanta ato paminaw na kuning kanta-kantang himo-himo ba katawanan man ning kantahan daghan may magkumpos og mga kanta ron Inday Maris makatawanan na ba kayo ng mga kumpos ng mga kanta niya hasta gani mga higala hasta gani katong sa helmet sus na dayon naka kumpos og kanta Dada po'y kanta mahigalaay nga katawanan sa mga sugiti paminaw labot yung mga igo gini mga senador. Straight to the point. Now, sa pikas bahin mga kaigalaan, timan-an nato nga kining impeachment karon, piting ka-timing gid mga higala nga. Agosto na gud ta karon. Unya unsa pa man ang na-present, second articles pa mga higala ang na-present. Ang una mahigala ang Article 4 karon Article 1. Doon na pa yung mga nahabilin. Nya kanus aman ni mahiring. Mahiring ni atol sa bare months. Inday Maris. Bare months. August naman taron. So magpadayon ng hearing by September kayo August, September, October, November. Abtan pa ng December, basig maabtan pa ng January. Wow, sa may pasabot nako. Matunong siya sa bare months, matunong mahigala ang pag-uwan-uwan o ang pagbabaha. Damor nga matunong ang pag-uwan-uwan o pagbabaha mga sukid tigpaminaw. Ang mga tao mo samot og kasuko, sige lang mong impeachment diha nga lunod na may Di ay dako kay problema wag niyo timan na. Samot kasuko mga tao. Mo bida karon gani niya naman gani may kila naghimo-himo gani og mga kanta-kanta. Niya mo na mga senador ani magbantay gyud sila maayo. Kay kini reminder man ay mahigala ang nature, ang kinaiyahan may nag-remind nato.